Sa Balut Island, Emil Noah's Art. Niadtong Agosto 17, 2026. Dugay na kaayo ka Noah's Art sa pagdala sa among kinahanglanon. Gikan General Santos City hangtod sa Balut Island, imong giatiman. Sa matag karga nga imong gidala, paglaong ang imong gihatod para sa among mga pamilya nga naghulat sa pantalan matag adlaw. Bisan kusog ang linog, bisan mo abot ang bagyo, nagpadayon ang imong biyahe para sa among panginahanglanon. Emil Noah's Art, nanong karon man sa pantalan, wala na ka. Human sa mga tuig nga imong pag-alagad, daghan kaayong alaala ang nahabilin. Emil Noah's Art, among hinumduman ang mga adlaw nga ikaw nagsilbi para sa Balut Island na imong kanunay giatiman. Karon hilom na ang pantalan, lahi na gyud ang among makita. Ang lansa nga among gisaligan, wala na sa among atubangan. Apan ang imong mga biyahe, dili gyud na mo malimtan. Sa matag karga ug matag panaw na ang imong dakong bahin. Kung makasulti pa lang ang dagat, kung makasulti pa lang ang pantalan, pila ka kinabuhi ang imong natabangan, pila ka paglaom ang imong gihatod. Dili lang ikaw usa ka lansa, kabahin ka sa among adlaw-adlaw. Bisan wala na ka sa pantalan, ang imong mga panaw among mahinumduman. Emil Noah's Art, among pangitahon ka sa matag adlaw nga moagi sa pantalan. Ang mga tuig nga imong pagserbisyo, magpabiling sa among mga handumanan. Emil Noah's Art, dili ka malimtan. Sa Balut Island, kabahin ka sa among kinabuhi. Ang imong serbisyo ug mga panaw, among pasalamatan hangtod sa hangtod. Niadtong Agosto 17, 2026. Emil Noah's Art, salamat sa